Makaklase ka bahandi sa kalibutan, mga igsoon. No? Ang una, financial wealth. Mao ni ang money. Ang mga bahandi, ang imong mga naangkon sa imong kinabuhi, no? Imong kwarta o mga butang, no? Sunod kay sunod mga igsoon kana siyang bahandi social wealth. Social wealth. Kanang famous kay ka, popularity, no? Familiar kay ka, popular kay ka. Niya, ganan kay sila nimo, ikaw jud siging kuwaon, permit jud kang kuwaon. Sikat ka, so daghan kaayong maabot nimo nga grasya. Sunod kay time. No, kanang freedom nimo nga bahandi, ang kagawasan nimo nga bahandi kay na siya dako, kay na siyang bahandi nga gawaston ka nga mabuhat bisan unsay imong gusto sa imong kinabuhi, mga igsoon. Thirdly is physical wealth. Kani mo pertijong ninduta, mga igsoon, kana bang wala kay sakit, sos labaw pa na sa bahandi, sa tanang bahandi nga makita nimo sa kalibutan, no? Wala kay sakit, mga igsuon. Health is wealth. Nga wala gini nakita sa mga tao. Ilan ni siyang disregard. Dili sila grateful. Daghan kayong mag-complain, wala sila kwarta, puro problema, pero wala nila makita nga ang labaw nga bahandi or the greatest treasure is mao ang kapiskay sa lawas, no? Kapiskay sa lawas, mga igsoon. And spiritual wealth, kani nindot gid pud kaayo ni. Gawas nga piskay ka, unya malinawon sad ang imong kinabuhi. Kanang inner peace. Kay bahala pa na dida sila og nagka gubot na imuhang kuan din ha, di ka mag-uol kay sa imuhang kinabuhi. Kanang inner peace, kanang malinawon ka, kanang nabitaw nga mapahiyumon ka, taliwala sa mga pagsulay, bisan paghilabtan kanila di ka matablan, mayon sila baga-apo ning naong ning tawhana, oy. Wa man joy pagbag-o, wa man joy matablan, wa man gyud maulaw, pero wa sila kabaw nga kaplag siya sa grasya sa inner peace or spiritual wealth. Kaning mga tao nga pirming panghilabot ni mga igsoon, dili gani sila happy. Di na sila happy, mga igsoon. Kay magsige man na sila panghilabot niya. Daghan na kay sila og mga bahandi, pero dili na makapalipay nila. Daghan na sila, no, kompleto na sila, gamilyonaryo, kwarta sila sa bangko, ilang balay, nabalaw na lamang sila kung saan pag-renovate, guba dito, guba dire. Way ka kontento sa ilang kinabuhi, no? Unya, disakyan na ni sila, makakaon sila bisagsalan, pero walay kalipay. Kalipay nila nga manghilabot sa ilang isig katawo, nga na bang laglago nila ang ilang isig katawo, mga igsoon. So, muna ilang kalipay. So, kaning mga tawhana, igalampo ni kay wala na sila kakita og inner peace. Pero, kanang moingon gani ka nga sagdilama nga, kita, bahala, tagpobre, pero kaluoy sa Ginoo dili tasama nila. Kay ngano, makaingon baya pud ta usahay, no? Naabitaw ko higala nga nakaistorya na ako, pasagdi lang na sila Job, kay may nagani di tasama nila, kay ug kita pod na sa ilang lugar, siguro labaw pa ta nila, labaw pa ta kamangtas, labaw pa ta nga kasalbahis, di na ta kakita mo nay kulba, kay di na ta kakailag tao, kay gumikan kay na bulaga na ta, nabuta na ta sa atong bahandi nga mo na lay atong ipakadios. Muna siya bantayanan, mga igsoon, nga despite sa imong popularity, no, sa imong social wealth, no, kanang inila ka, tinahod ka, kay lagi na kay maayong trabaho, daghan kag kwarta, muna itong bantayanan, mga igsoon, kaning spiritual wealth o ang atong physical health. Physical wealth, no, ang physical wealth nga taliwala, mga igsoon, sa kadaghan sa imong mga bahandi,
nga kalibutanon, nakita ba nimo ang tinuod nga bahandi nga mao ang kalinaw, mao ang maayong pamatasan sa imo isig katawo? Kaning pamatasan mga igsoon, dili ni ikaayo, dili ni ingon nga ikaw maayo kag trabaho, profesional ka, dili kay daghan pud kaayong mga profesional nga sorry sa mga profesional nga maigo, pero og dili pud mo, og dili mo kanang ingon ani nganong mga ikahiubos man ninyo, no? So syempre kanang daghan gyud nga ang ingon nga edukada man unta pero walay modo, which is very true. Kay kadaghanan sa mga kuan mga igsuon, kadaghanan sa mga professional mo man toy mga hambog, mo man toy mga hilas noon mo yung mga kuan nga kusog kaayong mga mata pobre, kusog kaayo nga mobitad sa iyahang isig katawo igsuon. Kay lagi wala niya nakita nga tinuod nga bahandi mao ang maayong pamatasan, ang kalinaw, no? So muna sila mo kuha din na sila bala, mo kuha din na sila pusil, no? Palaban din na sila kaso-kaso, kiha-kiha. Kay ang ilang gipasa Dios, ang ilang gisaligan mao man ang katong financial wealth, no? Ang bahandi nga kalibutanon, financial wealth, ang ilang pagka-famous nga dili sila makadawat nga uy ano kung yano-yanuhon ra ko, kinahanglan makabalos ko, kinahanglan agi justisya ang akong gibuhat. Pero wala sila kabalo mga igsuon nga the inner peace, if you choose peace, that is the true wealth diri sa kalibutan. Nga ayong epiphany.